Kaya ato nang ihatag mga higala diri sa tuang partner, Pulis Corporal Sontubi, Pulis Corporal Abu Kay Mama. Ag siyempre ang personahe usab sa tuang kapulisan sa Police Regional Office 10, particular diha mismo sa probinsya Bukidnon, Misamis Oriental, Camiguin, Cagayan de Oro, Iligan ug Lanao del Norte. Ug ang Misamis Occidental mga higala mga igsoon. Maayong pagpamanpahon, maayong pagpaniudto, maayo usab mga higala ang Ginoo nga naghatag kaninyo usab kanato og oportunidad mga higala nga makaserbisyo while maminaw dinhi sa programa sa Higalang Pulis sa radyo sa Q5 News FM Cagayan de Oro. Kini mao nga programa adunay upat ka mga hutong mga higala mga igsoon. Usa ni ini ang Higalang Police Weekly Accomplishment Report, ikaduha ni ini mga higala ang Higalang Police Update, ug ang ikatulo ni ini mao ang Higalang Police Crime Prevention and Public Safety Tips, ug ang ikaupat mga higala mao ang Higalang Police Legally Yours. Kining upat ka mga hutong sa mga balitang impormasyon nga dapat masayron sa katawan atong ipaabot mga higala pinaagi diri sa programa nga Higalang Pulis sa radyo sa Q5 News FM Cagayan de Oro 89.3 sa dial sa inyong mga radyo. Okay, ato nang ihatag mga higala diri sa tuang partner, Pulis Corporal Abu Kay Mama para sa tuang Higalang Police Weekly.